Sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makobanato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat Sarah. Gideliver na ang mga automated counting machines nga gikinahanglan alang sa umaabot nga 2025 national and local elections sa Davao City ug General Santos City. Sumala sa COMELEC, nakatakdang ipahigayon ang final testing and sealing niini karong May 6 ug 7. Ano ang report ni Efren Mamak? Huwebes sa buntag diyang miabot sa Davao City Police Office ang truck nga karga ang automated counting machines nga alang sa tulo ka distrito sa Davao City. 418 ka ACMs ang alang sa District 1, 385 ang alang sa District 2 ug 370 alang sa District 3. Gisaksihan ang delivery sa ACM sa mga election officers. Lakip sakop sa election watchdog nga Parish Pastoral Council for Responsible Voting aron masiguro nga intact ug kumpleto ang nahatod nga ACMs. Sa May 6, ipahigayon ang final testing and sealing sa ACMs. Ana-ana sa COMELEC Gensan ang 425 ka automated counting machines kon ACM nga gideliver sa usa ka logistics service provider sa COMELEC sa ACM hub niini sa Lagaw Gymnasium, Barangay Lagaw, General Santos City adlong Huwebes. Lakip sa gipang deliver ang ballots o batteries nga gamiton karong May 12 national and local elections sa 55 ka polling center sa Gensan. Matud sa COMELEC Gensan, nakatagdang magpahigayon og final testing and sealing sa mga ACM sa May 7. The final testing and sealing, the main purpose of that activity is to conduct a diagnostic of the automated counting machine to test its functionality and its readiness for the election. If the electoral boards discover defect in the machine itself or sa peripherals, then at least we still have time to resolve the problem, to remedy, to repair the ACM before the elections. Matud sa COMELEC, wala kunoy angay ikabalaka kalabot sa seguridad ni ining mga ACM nga naa dinhi mismo sa hub. Sanglit duna matud pa sila security plan nga nakalatag pinaagi sa pakigtambayayong sa kapulisan o ubang law enforcement agency. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.